Useless man ang nagpabautismo ka, useless na yung nagsimba ka, nagwali ka, nagprofesi ka, useless ng tanan kung ang imo ang paghimo dili binuhi. Kanang patay lang yapon ka ba, kanang bot pasabot, wala ka na banaw, wala ka na bago. Sa verse 5, ingon ni Solomon, for the living know that they shall die. Tanawa. Kaya ang mga buhi, kabalo siya mamatay. Kung sinibawan siya, mamatay. Kung mamatay ka, unsa man, tunglo ka. Ang mata pa niya, but the dead know not anything, neither have they any more reward, for the memory of them is forgotten. Tanawa. Tanan na nga matay, bisa pagka-gribiri ka, bisa kag-bishop, bisa kag-pastor. Tanan ni mong memory. Kalimtan. Forgotten na. Pero ang mga buhi, naibaw na siya mamatay, mag-amping yun na siya. Ayaw mong tugod, mga appointed mo to die. Ayaw mong tuwa ng it is appointed unto man wants to die. Sa tinuod lang wants to die, human, judgment. Mabitay yung gingon, for the living know that they shall die, but the dead know not anything, neither have they any more reward. Wala na reward kay judgment man. So pagganti sa Ginoo ni mga kita gitagaan man ganting pala mo ng eternal life. Mabitay nang niapil ka sulumba sa dagan ng Apostol Pablo. Hinanglan mahibaw gyud ang Ginoo nga niapil ka kay basig naigingon ni Apostol Pablo niya nga wa siya ka hibaw nga niapil de ka sa dagan sa lumba sa kinabuhi. Unya ang makauna maoray makaganti. Makadawat og ganti. Kung makauna. Unsay but pasabot nang makauna kanang mulawotay ba dito? Mo nang giingon ka ng track and field o kanang mga marathon kabaw bang wana? Wala na nag-after sila ang uban nga di makauna. Importante makalahutay, makatapos. Kaya nga naman, naamang gyapoy na yung mga certificate, reward nga, kanang layo kayo nga iyang ginaganan, naabot pa yun niya, bisag iwit siya. Basta ang makauna, makaabot, makaunag-abot dito. Kung ikaw, mawala na, mabitan ang gingon ni Jesus Christ, who shall endure it to the end will be saved, or shall be saved. Ang dili maka-endure, ang di kalahutay, masave di iyapon. Mano sa kabutan nga din, kung atog yung sabton ba, although sakit man sa atong kinabuhi, pero kini, mo ni ang judgment sa Ginoo. Mo na remember nga kaning pulong sa Ginoo is a judgment. Pasalamatan nato ang Ginoo kay siya nag-reveal nga abin mo sa tinuod lang kining pulong sa Ginoo dinhi masabtan og tao. Only the spiritual ingon ni Apostol Pablo can interpret. Mo na glory to God na interpret na kuni nga din kundo sakit man. Gani atong unang panahon gipamatay kay nagsulti kamatuoran. Ako dagang gidi gusto nako kay mosulti ko kamatuoran. Bisan gani akong pamilya siguro di gani ganahan ako. Kaya nga naman nagsulti ko kamatuoran. Kay naisulat man na. Si Apostol Pablo dagang kaaway tungod kay nagsulti siya kamatuoran. Si Jesus Christ nagsulti kamatuoran, gipatay siya, gilansay siya sa krus. Mga propeta tung unang panahon gipamatay kay nagsulti kamatuoran mo nang nawala ang mga gitawag mga isog nga musulti kamatuoran kay kadto nangisog sila balag mamatay. Mo nang giingon ni Apostol Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain. Nagkinabuhi man gud siya kang Kristo, dili ingon nga nagpabautismo ko kay kang Kristo. Ang akong kamatayon mo nang kadaugan mo ni baliktad kayo ang mga wali sa mga magwawali. Kung may bawal sa kamatuoran. Wala yang gingon diri sa verse 5, baliko na ko ha. For the living know that they shall die. Kung ikaw tinuod buhi, kibaw gyud ka nga mamatay. Bisan ikaw dili patay o dili buhi, kibaw gyud ka mamatay. Pero sa tubangan man gud sa Ginoo kining pulong sa ambot niyang pasabot buhi man gud ka. Gusto sa Ginoo kaya ang Ginoo nato buhi, kinahanglan buhi pud ta. Kung nabuhi si Kristo, kinahanglan nabuhi pud ta. So therefore ikaw, hindi apel ka sa mga buhi kay kanang mo apil daw sa mga buhi adunay paglaom. Kay kanang mga buhi ay baw na sila mamatay. Ka kung mamatay ka, wala na kay paglaom sa kamatuoran. Mo na bitaw nagpray ta sa Ginoo, nagampo ta ka sa kanunay sa Ginoo nga unta ang Ginoo mo care nato. Wanang diingon si Peter, casting all your cares upon him. Nga naman, for he will care it for you. Kay siya rin mo care nimo, siya rin mo bantay nimo. Gani ningon ang Old Testament nga ang ilang dipinsa mo unta ang Ginoo.
Niingon sila, ayaw na mo pagkural sa inyong lugar. Sa inyong syudad. Tanawa ang Israel. Nahuman na og kural. Giingnan nga ayaw mo pagkural. Kay nga naman, ako ang inyong kural. Ako ang inyong depensa. Kaya di man sila mo ito ginuuna. Naningkamo sila sa ilang kagalingon. Basi pa di ay, tuo ka na. Manang giingon usay na imingon sa kwa, tuo magkana. Kinanglan, napingat po di mo imong lawas. Adi na mo amping ang Ginoo sa imo, kaya ikaw ramay nag-amping sa imong lawas. Mo bita nang mutrasta sa Ginoo. And lean at your own understanding. Aron maayo na imong lawas. Mo bitaw nang giingon ka ng way sa Ginoo is why nakatultol sa dalan sa Ginoo sa tinuod lang mo na nga kung nag-ingon man pulong sa Ginoo gamay ra nakatultol kinahanglan usa ka sa nakatultol dili ingon wala gani ang pulong sa Ginoo niingon ang Ginoo karon na ingon pa ni Sulong ani ni David ang Ginoo na aron sa langit nagtan-aw sa ubos sa puloy-anan sa mga tao sa mga anak sa tao naglantaw ang Ginoo karon. Kung doon na ba'y usa nga nangita sa Ginoo o nakasabot? O na ingno na to karon ang Ginoo, Lord, nakasabot mi. Nangita mi nimo. Mo na ang judgment, mo na giingon dito sa Isaiah ba to kanang judgment. Nga ang gusto sa Ginoo, judgment, ang mga di gusto sa Ginoo, judgment. Nga di atong gi-execute, therefore, unsa iyang giingon? Gipasaylo ang atong sala. Kay gi-execute man ato ang judgment, ang dili gusto ba sa Ginoo ba? Ang decision sa Ginoo nga di na ako gusto ha. Mo na nga nagsulti ko sa inyo kanang di gusto sa Ginoo. Mo na ang scripture kung wali daw dapat ang magwawali, kinahanglan kay inspired by God man ha, kinahanglan badlongon. Kinahanglan kurikon. I-correct ba ipatama. Pagbadlong kanang mga sayop, i-correct kanang mga tama. Para matama o niya, i-instruct na ang ilang buhaton. Muna, scripture is given by inspiration of God, profitable for doctrine, for reproof, correction, and instruction, that the man of God may be equipped. Aron kita sangkapan sa tanan. Aron way kulang nato. Muna iyang giingon, the dead know not anything, neither have they any more reward. Anong patay, wala na reward. Masay mong gipaabot. Nga ikaw luwason sa Ginoo, banhawon ka arudat kon sa langit. Usa na iyang gingon diri. Si Job mismo si Solomon mismo nagingon. Wala na reward mo kung mamatay mo. Mo na iyang gingon, for the memory of them is forgotten. Wala gikalimtan na bisag pag daghang kabay siguro inaayo diri daghang kay gipangbuhat. Basta mamatay gani ka kalimtan na niya. O bitaw gani nga dili gani ingon ang Ginoo ayaw ninyo hinumdumi ang mga buhat ninyong karaan ha. Kung ikaw na himong Kristohano na ayaw na mo pagisgot og mga naunsa ka. Ayaw isguti yang karaan. Kay sa tubangan sa Ginoo kita bag-o na. Mo na nga di ta magistorya mo sa inyong pamilya nga hisgutan pa niya kani ako ikaw. Mo nang gingon dili ka iya sa Ginoo. Kaya ang iya sa Ginoo dili na maghisgot, kalimtan na ng mga memory. Mo bitaw na iyang gingon sa Ecclesiastes, kung ang tao daw makasala, kunya magbago siya, ang tanan niyang sala pasayloon. Kung ikaw nagbago ka, kunya makasala ka, ang tanan nimong binuhatan nga bago, kalimtan. Mo na nga ang gusto sa Ginoo karon. Kinahanglan magbantay ta, mo nang mangayo ta kanunay, mo nang gingon niya pray without ceasing aron dili ta dalin as nga tos pagsulay. Ampog yung kanunay. Mo bitaw ako karon nagaampog yung kanunay. Every minute ako nagkampog kana. Dili ingon magluhod ko, magampog ko. Kung dili ako una ba is gisit na nako dia sa Ginoo, nagpalaban ako. Kanang prayer is a secret. Anong why naibaw tao ba nga magpakita kag porma aron magampog ka. Imong na ang iyong mga mind. Kaya ang Ginoo nag-search na sa mind and heart. Mo bitaw nang dili ta magpagawas og prayer kay ngano man si Satanas, maura na iyang madunggan. Pag once makadungog siya nimo, sulayon kadayon niya. Pero kung mag-pray ka nga secret, ang Ginoo ra gyud nakadungogan na. Walay lain makadungog sa imong hunaw-hunaw kasing-kasing ang Ginoo ra. Mo bitaw na bisag secret things, hibaw na sa Ginoo. Gi-record man na sa Ginoo ingon ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 14. Tanan secret things gi-record na niya. Dalo na niya dito sa judgment.
Muna ayaw gin mo kung mag-ampo mo pagkaon, ayaw mo padungog. Para ano ro, mag-ampo ka, Lord, salamat kay daghan kayong pagkaon niya. Kung wala na pagkaon, magpasalamat ka. Kung mo bitaw na nga din, ang tanan butang nga musulod sa imong kinabuhi, di na makadaot. Muna nga, kung tinuod ka magpasalamat, ani diri, muna gingon ni Apostol Pablo, ang tinuod nagpasalamat katong nagilag sa kaadlaw. Manang ningon si David, kanang ningon siya, I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Mao na nga, kung ikaw musimba, ikaw nagpasalamat sa Ginoo. Mao na iyang gingon din matod pa niya din sa Job chapter 7. Kanang the full reward, kanang reward nga giingon ni Apostol Pablo nga kanang gitawag, the full reward is to inherit the eternal life and corruptible and immortality. Muna akong nasabtan sa pasabot ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 15 o 50. 15:50. Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God unless we will be changed our bodies into a heavenly body. Muna na ang last natong life na ma-change yun niya itong body. Ilisan na gani mo nang ningon pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians 2 Corinthians chapter 5 ang tinuod yun natong gianid ni kanang groaning nato, kanang prayer nato, kanang hangyo sa Ginoo, dili na mga pagkaon mga problema nga ang tinuod yun natong pagpangalagad nga i-change yun atong lawas. Kaya nga naman madunot man mamatay man mabitaw na yung gipaalagad ta kay ang diya sa Ginoo na anang life. Mo nang giingon ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians, 2 Corinthians chapter 5, kanang atong groaning. Mo na nga din kanang flesh and blood cannot inherit mangud. Mo na kinahanglan usbon jud ni sa Ginoo. Ang ikatulong life nato is kanang ma-change nata into a heavenly life kay di man ta kasulod sa langit. Mo bitaw na kita karon, di po ta mailisan kung wala pa ta na bag-o. Ang ilisan niya alangan katong makasasala. Alangan iyang ilisan tong mga wala nangandoy nga diin sila mailisan. Wala ang gingon ni Job una siya namatay. Si Job namatay. Mutana bitaw kung Lord, namatay ba si Job? Kaya wala man ako na hiwas. Akong giukab daw ang bersikulo sa last, namatay si Job. Pero dili sa sakit sa iyang pagkatiguang kay nga naman plano mato sa Ginoo. Mo bitaw na akong gingon karon, naabay tao diri sa kalibutan karon natong panahon nga namatay walay sakit. Tanang tao mamatay sa sakit. Pero atong unang panahon, ang tanan na isulat gikan kang Abraham. Basaha kung unsa ilang kamatayon. Ang uban namatay ni piyong lang. Ang uban sa ilang pagkatiguang nga walay gibati. Bisan si David, bisan si Solomon, bisan ang tanan gawa sa propeta gipang patay. Hantod kang Apostol Pablo gipang patay tungod sa Ginoo. Mo na kung mamatay ka diha sa Ginoo, mo nang kadaugan nimo. Nya ngano nangamatay mo to sa kay mga iya mo to sa Ginoo. Si Abraham, walay laing tao nga sama ni Abraham. Gitawag na gani father of faith. Si kinsa tong mga tao tong una walay lain, si Job walay lain nga tao nga sama kang Job diri sa kalibutan. Mo nang ningon si Satanas, maayro man guna si Job kay imo man gibantayan. Mo na si Job, ningon si Job sa chapter 14 verse 14, if a man die, shall he live again? All the days of my appointed time will I wait till my change come. Namatod pa niya ang iyang tubag, ang iyang pangutana ba? Nga ang tao ba? Matod pa niya, sa diya siya mamatay, mabuhi pa po siya gusap. Munang ningon siya, all the days of my appointed time will I wait till my change comes. Ngano nakasulti siya ini? Nga matod pa niya, mamatay lang ba rin ang tao? Matod pa niya, mabuhi ba siya pag-usab? Iyan ang gisulti sa iyang kinabuhi kay naa siya pagbati. Pero ningon siya, mo nang wa siya kasala, nga matod pa niya, tanan akong adlaw, nga gi-appoint sa ako nga time, paghuwat ko sa Ginoo nga hangtod ilisan niya ko. Mo na si Job, una siya namatay, kabaw ba ka sa kinabuhi ni Job?
sa iyang pagsugod sa iyang kinabuhi. Una gi sulayan siya, agi tistingan siya sa Ginoo nga si Satanas mo destroy sa iyang kinabuhi. Ang gibuhat yun ni Satanas una, gipanghurot ang iyang mga hayop, gipangkawat, gipangpatay. Gawas pa na, naingon yun si Job nga maayo lang tamo dawat o mga maayong butang, pero dili gani maayong butang di tamo dawat. Moto si Job giingnan, wag yun nakasala si Job. Nga naman, bisag pag nangamatay iyang kahayupan, unya, gisunod pag yung pagsulay sa iya, nga matod pa gitistingan ni Satanas, ang iyang mga anak gipamatay. Unya, nakasaba si Job, mo nang giingon, bisan daw si Job nag-sacrifice tungod sa iyang mga anak, mo nang giingon, wag siya na anak, kay nga naman, kung bawion daw sa Ginoo ang tao, wa daw siya mahimo. Mo to nga, sunod na pod, ang iyang lawas na gyud, iyang lawas rata gyud sa kanang gitawag na kabaton siya balatian ba nga halos na gyud nga nalukop gyud siya, mao gina yung gibati mo tong daghang kayo siya nakahimo gani siya pag-angal sa Ginoo, mo tong giinit siya sa Ginoo. Kaya ako naman yung nabasahan ang history ni Job, niingon dayon siya sa Ginoo nga ngano daw giingon niya nga matod pa niya Ginoo hangtod kanus ama kamutan-aw nako nga magingon ini lang ko. Moto ni sa anong gihimo makong ingon ini unsa magya kong sala, sulti ko sa kong sala aron din na nakubuhaton. Nya motong niingon si ang Ginoo saya, Job nganong motubag-tubag man kanako? Asa man day kagikan sa diha o asa man day ka atong unang panahon sa diha nga nagbuhat ko sa langit ug sa yuta. Moto ni hilong si Job. Hilong ni Job nagpaabot lang siya, nagsulti siya sa mga kauban nga kadtog yatag sa Ginoo saya. Moto nga ang iyang pagtuo, ang iyang pangutana, ang tao ba mamatay? Mabuhi ba siya pag-usab? Wanang ningon siya sa iyang kaugalingon. Matod pa niya, all the days of my appointed time will I wait. Hantod moabot ang appointed time, mo nang ang tao, it is appointed unto man. Unya, ang gingon ni Job, I wait till my chance come. Nga naman, nahibaw gyud nga si Job ilisan sa Ginoo. Ayuhon ba? O tinungdan kung imong basahon kini si Job, giayo gyud sa Ginoo. Gani ang iyang asawa nagtunglo pa sa iya. Nga din Job, ang imong Ginoo tan-awa, gipaantos ka. Ang dili man nimo tunglo ang imong Ginoo. Mao to si iyang asawa namatay kung ang history dili nakabato na pud siya asawa nga gwapa daw kayo. Unya nadato siya na double portion. Nya nakaanak si Job og napulo, 7 ka laki, 3 ka babae. Nya giingon dito sa last, basahan ninyo ha. Walay laing gwapa sa tibuok kalibutan ang iyang mga anak. Kuyaw kayo no. Ang Ginoo nag-bless nga giilisan jud ang iya. Unya siya nakabaton og double portion. Nga unsa kadaghanon ang iyang mga karniro, baka tunguna, doble pa daw karon nga siya dabuhi. Unya matud pa niya din ang pulong dito ningon og si Job namatay. Kanang iyang pagkatigulang lang. Ni edad siya og 144. Nga siya namatay. O dito, human ang book of Job. Wa na ta, hindi na ta angay mangutanang anong namatay man siya Ginoo. Unless nga din siya giilisan. Mo na nga ang Ginoo ray nasayo na kung ang tao mamatay, mo nang giingon Apostol Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain. Kung mamatay man ka diya kang Kristo, mo na mo kadaugan. Ang problema karon kung ang tanan ba nangamatay, nabay gingon for to bautismo. Mo nang giingon to die is gain. Wala kanang pinaagi pagbautismo. Unya kung wa ka nabanhaw, ang gingon niya live for to me to live in Christ. Kung makinabuhi ka diya kang Kristo, mo bitaw na dapat makinabuhi ta kang Kristo, mo palog kita kang Kristo. Ang verse sa Book of Job, sa chapter 7, verse 1 and 2, mo ni pinakagwapo kayo. Ang pangutana man gud niya primero, if a man die, shall he live again? Matod pa sa Job chapter 7, verse 1 and 2. Is there not appointed time to man upon earth? Aduna ba'y appointed man? Is there not? Ang wala gi-appointed time to man upon earth, kanang wala ba siya gi-appoint nga siya mamatay? Mo na giingon nito sa Hebrew, it is appointed. Nga matod pa niya, naabre tao nga wag gi-appointed nga siya mamatay dito kalibutan, tanang tao mga matay gi-appointed today. Matod pa niya, are not
his days also like the days of an hiring. Mo ni pinakagwapo kung masabtan nimo. Di ba ang iyang adlaw pud sama sa usa ka adlaw nga gi-hire? Ang tanang tao kung appointed man sila mamatay, pero gi-hire ka. Anong unsa man ang gi-hire? Namatod pa sa verse 2. Ingon pa niyo aron makasabot mo. As a servant earnestly desireth the shadow, and as an hireling looketh for reward of his work. Namatod pa niya kung ang tao daw kuno gi-appoint man mamatay dili sa kalibutan, hasta po diyang adlaw sama na sa hiring, gi-hire ba? Manang gi-hire ang tanang tao. Kung mamatay ka, pero gi-hire ka. Nga ang usa ka gi-hire nga tao, matod pa niya, ang servant daw nga gi-hire, doon na ginaitinguha, nga matod pa, desired the shadow, as an a hiring, look it for the reward of his work. Nakatrabaho na mo bukid? Nakatrabaho ba mo init kayo? Kay gihain mo, patrabahoon mo, di ba gusto mo og pahulay? Gusto mo og shadow nga magpalandong pud mo? Kinsa may gusto tibok adlaw magpainit ka diha? Mo bitaw na makakita ka sa mga trabahante, asan man tong trabahante ito? Nagpalandong dihay. Tanang tao mangita gyud og landong. Tanang tao gayud nga kinahanglan gayud og reward. Mo na kung ikaw gi-appoint man ka nga mamatay, pero sa tinuod lang gi-hire ka, sama kag-hire ba? Gali lang ang tao, wala man gustong reward. It is appointed unto man once to die. Gusto ra din mo mamatay ka? Anong nangalagad man ka sa Ginoo? Mabita na nangalagad ta sa Ginoo kay natin reward. Ang tinuod nga nag-desire o kung ikaw usa ka hiring, ayaw gyud nga ikaw appointed to die. But you are a hire, ang gi-hire nga servant, nag-desire, nag-shadow, gusto na siya og reward. Kung nahago man kalibutan, gusto gyud nimo makita kung ang imong gibuhat. Dili lang kay ingon mamatay ka lang diretso, mawala ka lang diretso. Mo bitaw nang gingon niya no more reward. Kay ngano man kung mamatay siya no more reward, kaya yamang gusto is judgment. Ngano man judgment ang nabaton niya kay wa man siya nag-desire pod nga di siya mamatay. Kamo siguro makalagad mo sa Ginoo. Wa mo kung mo nag-desire nga Lord, di gyud ko gusto matay. Pero kung magkasakit, mangayo gid sa Ginoo, Lord, ayuha. Ayuha akong anak, ayuha sa kuan. May pastor nga kaubang nga din sa ako yung atubangan na heart attack. May pa siya, starring pa siya sa MX3. Isuplayan siya 1 year MX3. Nakita ko sa TV. Naigin ko na makakig ka sa Ginoo, makabaw sa yung Ginoo nimo. Nga ang nakapayo niya MX3. Wa pagay ka sana MX3. 3 man din no. MX3 nga gi-interview siya dito, gwapo kaya kapan siya, marami siya artista ba. Nga gi-interview din siya nga nung naayo na siya, isulti mo siya ni agi gid siya og heart attack. Nga nakuan daw siya. Unya ang siyempre kining advertise bakak man ni, di ba? Bisag wa ka na ayo sa MX3, wa pagod na tilawan yung MX3 o X3. So balag masuko mo sa tinuod lang. Mao na ang kadaotan diri sa tao. Nga din baliwalaon, pastor ka, baliwalaon ni mga pulong sa Ginoo. Di ka mo sugot. Anong nisugot man siya? Supplyan man daw siya 1 year nga MX3. So ba ni MX3? Pag ikatulog, patay ka na. X2 ka. Manang pag ikatulog niyo mong heart attack, patay ka na. O bitaw na makaingon ko nga di binuangan niya ang iya sa Ginoo. Kung di niya dawaton tungod kay ang Ginoo mo'y nagbuhi niya. Tungod lang dahil kay wanon ka. O bitaw na iyang gingon din niyo. Ang tao appointed wants to die, pero ang tao daw giingon sa Ginoo, wala nag-hire. Gi-hire na siya ba nga na-desire it. Gali lang giwala niya kay wa man siya kabaw kamaturan. Mo na karon kabaw mo sa kamaturan ha. Nga kamo nga mga tao, gi-hire mo sa Ginoo. Nga kanang tinuod nga gusto gid mo blandong.
Nga tao, di man gusto glandong. Gipili mo din yung kamatayan. Kaya nga naman, wa man siya masulti sa kamaturan. Okay? Kung may bawa ka sa kamaturan, makabaton ta to sa kagawasan. Tinuod, appointed ka, pero ikaw usapon ka gi-hire nga tao. Nga kung ikaw nag-work, nagkinanglang yung kagsuhol, walay tao rin nga di kinanglang suhol, masuko, manggani, utangon pa. Ingon ana, mosan na dia sa Ginoo. Nganong nangalagad ka sa Ginoo kay dili lang kay appointed, mudawat ka lang. Ang gusto nimo reward diya sa Ginoo. Mo bitan nang nagsulti ang Ginoo, do not lose your reward. Ayaw ninyo wala ang ganti sa Ginoo diya sa inyo. Mo nang giingon nga ang atong paghago daw ingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Mo nang yang therefore my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of God, that your labor not in vain. Di na makawang inyong labor diya sa papangalagid sa kay namoy reward. Unsa may reward? Kanang eternal life. Wala yang giingon dinhi, ang meaning diya sa giingon sa tao, usa na ka kung basahon nimo ang Bible, number 1 gi-hire ka. Ika-2 gi-invite ka. Ika-3 gi-bid ka ba? Gipaapil ka og bidding ba bidding. Saman, mangalagid ba ka sa Ginoo? Munang naisampol niya, kung magbuhat kag balay, paglingkod usa, kung makatapos ka, mo na gibid ka niya, o sige, apil ka og buhat sa balay, kinanglan matapos nimo. Lingkuran yun nimo, hinuktukan yun nimo, mo bitaw na nga din ang mga tao nangalagad sa Ginoo is gitawag og kanang volunteer, kanang freedman, kanang gitawag og nagsaad sa Ginoo bawo. Bid, called, chose, on the last elect. Mo nang gipili gyud ka, mo nang mga tao nga nangalagad sa Ginoo, mo nang imong dapat hunahon jud na. Ingon pa ni David sa Psalm chapter 34 verse 12. What man is he that desireth life and loveth many days, that he may see good? Ngano man ang tao nag-desire sa iyang kinabuhi o nahigugma siya sa iyang mga adlaw kay gusto siya makakitag maayo. Kamu di mo gusto makakitag maayo sa Ginoo? Di na mo makakitag maayo sa Ginoo kung mangamatay mo. Nga kanang the appearing of God, the glorious appearing of God, di na mo kakitaan na kung tinuod bagay sa Ginoo. Kaya mga patay di na nakatubang sa Ginoo. Ang mga buhi raman. Mo bitaw na nagpaabot sa appearing of Christ. The glorious appearing of God, of Christ. Kaya nga naman, once nga mo ani si Kristo, abi nimo asa mo dalon. Asa dalon dito sa magitawag niya og katong New Jerusalem within 1,000 years magpuyo ta atong kinabuhi diri di kabot 100. Unya ang gingon sa Bible sa diya nga ikaw kuhaon sa Ginoo dalon kanya dito sa Mount of Olives magpuyo ta within 1,000 years. Nya wa patakabot og 6 o 60 70 sa may nakabot na diri 60 be. Ako pa siguro senior diri. Kamu senior po mo, basig senyorita na mo, senyorito ah. Kanang huwat lang mo, bisitahan. Uy, manimba na ta, kinahanglan mo, bitaw na sa tinood lang ako ra, ang pastor nga dili mo bisitag membro. Kaya nga naman, ang Bible manggod, ang giingon sa Bible, ang nangalagad sa Ginoo, nangita sa Ginoo. Nya ako day mangita ninyo. Kung kamo gusto mangalagad sa Ginoo, pangitaan ninyong Ginoo, kaya ang tinuod service is seeking God. Mo nang gingon niya, mangita gyud ka sa Ginoo. Mo nang niani ka diri kay ngano man nangita ka sa Ginoo, di ba? Nagpaabot ka sa Ginoo nga imong yung makita ng Ginoo. Mo na nga ang tao daw ingon ni apostol ni David, what man is that desireth life and loveth many days, that he may see good. Aron makakita siya og maayo. Mo nang sa niyo pagpakitag maayo sa pangalagad sa Ginoo. Makaingon baka God is good. Mo na moabot ang panahon. Mo na mo ingon hapit na ra ba? Mo nang giingon nga ingon ni apostol Pablo. Moabot jud ang takna nga dili na ta manimba. Kaya nga naman ningon man si apostol Pablo. When the perfect is come, the imperfect will vanish away. Mo na atong gipaabot in the twinkling of an eye. Diya na ta ngano man aron dili na ta mahadlok kunya mahimo na tang safety. Moabot na ang Psalms.
Ato ning basahon second to the last ni mo ni gingon ni apostol ni David sa Psalms. Gwapo kay niyang gingon ni David ha. Magsugod ta din sa Psalms chapter 33. Magsugod ta sa verse 8 ha. Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe Him. Awe of Him. Kanang ang kalibutan daw kinahanglan mahadlok sa Ginoo ug ang tanan nga nagpuyo sa kalibutan magbarog nga ang Ginoo maayo gayod. Mo nang gingon sa imong kinabuhi nga bilang Kristiyano nganong niani ka dinhi kay nagbarog ka kay ang Ginoo maayo sa imong kinabuhi. Maayo ba ang Ginoo sa imong kinabuhi? Sa verse 9, for He is speak and it was done. Kay siya nagsulti, may tabo gyud ni. Ang tanan niyang gisulti mo man ipulo sa Ginoo. From the mouth of God, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Ang asama ang word that proceeded out of the mouth of God. Mao ni ang Bible. The word of God. Nga matod pa sa verse 9, for He spake and it was done. He commanded and it has stood fast. Siya nagsugo ug kani mahitabo gayud. Verse 10, the Lord bringeth the counsel of the hidden to naught. Ang Ginoo daw nagdala sa mga tambag sa mga walay Dios, nga walay pulos. He maketh the device of the people of none effect. Iyang gihimo ng mga pamaagi sa tao nga walay epekto. Mo nagidala sa Ginoo kanang mga walay Dios, kanang ilang mga tambag-tambag, mga wali kung wala kay Dios. Mo na iyang giingon dinhi. Make it device of people, no, nothing, and non-effect, wala na epekto. Verse 11, the counsel of the Lord standeth forever, the thought of His heart to all generation, ang iyang plano sa iyang kasikasig sa tanan henerasyon. Matod pa niya sa verse 12, blessed is the nation whose God is the Lord, and the people whom hath chosen for His own inheritance. Tanawa. Bulaan daw ang nasod nga ang ilahang Dios mo ang Ginoo. O ang mga pinili para sa inheritance mo na kung ikaw gitawag gihay para sa iyang inheritance. Kabang mo sa atong inheritance? Eternal life. Ang atong inheritance, kanang dili matay na atong lawas mo nang ilisan. Kaya nga naman, kining lawasan ni mubalik kini sa abog. So therefore, mao ka na ang atong inheritance mo na atong paningkamutan gayon. Kunya, bulaan ka ng mga tao daw kuno, nga iyang pinili para sa iyang inheritance. Doon naging pinili ang Ginoo. Mo na nga pagpapili yun. Kung ikaw pinili sa Ginoo, paningkamot ani din. Matod pa niya din sa 13, the Lord looketh from heaven, He beholdeth all the sons of men. Nga mao na iyang giingon ang Ginoo nagatanaw diya sa kalangitan. Iyang gitanaw ang mga anak sa tao. Nga matod pa sa verse 14, from the place of His habitation, He looketh upon all the inhabitants of the earth. Iyang gipananaw ng mga lugar ng mga tawhanan na. Ambak ta diri sa 18. Behold, the eyes of the Lord is upon them that fear Him. Tanawa, ang mata sa Ginoo ha? Asa na siya? Doon ara sa mga nahadlok sa Ginoo. Nahadlok ba mo sa Ginoo? Kung tinuod mo mahadlok sa Ginoo, mo na ang adlaw sa Ginoo, ayaw gid ninyo waa kay iya na sa Ginoo. Nga matod pa niya, upon them that hope in His mercy. Ang mata daw kuno sa Ginoo, dili lang kay sa nahadlok, apan ni atong mga naglaom sa iyang mercy. O bitaw na ang atong paglaom kanang kaluoy na lang sa Ginoo, kundi maluoy ang Ginoo nato. Ituklod man ta niya sa impierno ba? Ituklod ta niya sa kadautan mo na pangayuag yun ang mercy sa Ginoo. Mo nang gingon kung di ka pa makasabalay ani ka din ng Lord, maluoy ka na ako. Tagay full time nga moadto ko dito. Kaya wa may mahimo ang tao kung wala ang Ginoo. Ang tanan gibuhat sa tao tungod na sa Ginoo, ingon pa ni Jesus Christ. Walay nahitabo diri sa kalibutan nga wala niya gibuhat. Ang tanang nahitabo daw diri iyang gibuhat mo na iyang gingon sa John.
John chapter 1 verse 3 masiguro na. O basahan na ninyo kung naaba na sa unahan. Namatod pa niya, behold, the eyes of the Lord is upon them that fear Him, upon them that hope in His mercy. Para unsaon daw sa Ginoo? To deliver their soul from death. Tanawa, luwason ka gikan sa kamatayon. Unsa man ang luwason ka gikan sa kamatayon? Mamatay lang dahil kahapon. Mabita na ang Ginoo nagtan-aw nimo aron di ka mamatay. And to keep them alive in famine. Aron bantayan ka, aron dili ka gutmon. Sa tinuod lang mabot ang panahon nga adunay kagutom. Labi na kung magira na wata ka balo, nung sugod na ginawak pa nagsugod. Nikudlit pa lang, isa pa lang kapuspuro gikudlit sa China aron tirahan ang Taiwan. Saan na lang nato, nagpadayon pang Ukraine, pag humanana, siyempre naagi mo laban ang Taiwan, naagi masukwa na, mo nang gingon magbantay kita karon, mo nang maningkamot yuta. Matod pa niya di sa verse 20, our soul waited for the Lord, He is our help and our shield. Verse 21, for our heart shall rejoice in Him because we have trusted in His holy name. Let the mercy, O Lord, be upon us according as we hope in Thee. O, bito nang ningon si David nga, Lord, imo ang imong mercy. Maani ka na mo, sumala sa among paglaom kanimo. Mo nang gingon, naglaom man kata sa Ginoo, ang mercy sa Ginoo, mo ana gina sa tuwa. Mo nang ang 1 Corinthians chapter, last verse, o last chapter na lang niya, sa 1 Corinthians, o sa gingon ni Apostol Pablo, sa 2 Corinthians chapter 5. Mo niya ang gingon ni Apostol Pablo sa chapter 5, verse 1, hangtod sa 4. For we know that in our earthly house is this tabernacle where dissolved. We have a building of God and the house not made with hand, eternal in heaven. Tanawa. Kay kita na ibaw nga kining ato ang kalibutanon. Nga matod pa niya, ma-dissolve ni. We have a building of God. Aduna tay balay dito sa Ginoo. And a house, balay ko no, not made with hands, eternal in heaven. Anang balay nga dili binuhat og tao, eternal in heaven dito sa langit. Sa verse 2, for in this we groan, nga mao ni ang ato ang pangayo gyud sa Ginoo, nganong ni anita kay gusto nato ni. Para atong ingon mga Ehipto ba ang ilang groaning grabe kayo nga diin sala makagawas unta sa Egypt. Mao to ilang groaning nya nadunggan sa Ginoo. Mao po ni gingon ni Apostol Pablo, kitang mga Gentiles tinuod jud nganong ni anita diri sa simbahan kay ngano man dili lang kay nagdaig nagsimba ta kun dili ang atong groaning ba kanang atong pagpangayo gyud sa Ginoo kay ngano man earnestly desiring nag-desire man gud ta og reward. Gusto man gud ta maluwas, gusto ba mo maluwas? Mo nang ayaw pagtuuan ng appointed unto man wants to die. Kay gi-desire man kanimo ang usa ka hire nga man tao nag-desire gina. Mo na yang gingon desiring to be clothed upon with our house which is from heaven. Nga kita masuotan jud ta, no? Masininaan ta sa atong balay which is from heaven, kanang balay nga gikan sa langit isuot na sa ato. Verse 3, if so be that being clothed we shall not be found naked. Sa diyan nga kita kuno masininaan na dili na ta makaplagan nga hubo. Wala giingon sa Revelation, magbantay gyud ta, be watchful. Kanang base unya kita pagabot sa ulahi naked data. Ako bitang nagbantay kung wali kog tinuod unya ako day wa maluwas. Mo nang pagka-naked nako. Gawa day ko'y Ginoo. Mo nang giingon ni Apostol Pablo nga di ni apil sa lumba sa dagan nga wa day labot. O manay yang giingon nga nag-deny sa work sa Ginoo, mo nang giingon mga disqualified. Nga matod pa niya dinhi sa verse 4. For we that are in this tabernacle, we do groan. O kung kanang naa diri sa simbahan or sa tabernacle, mag-groan yun na siya. Being burdened. Ingon nga, kanang naa siya kabugat ba?
not for that we would be unclothed. Nga din ang atong kabugat nga ng dili kita ingon sininaan kun dili ni anita dili aron masininaan ba, di ba? Aron maluwas ba, aron maluwas, but clothed upon kanang masininaan ta ana, that immortality might be swallowed up of life. Kanang mortality ba, kanang madunog daw kuno, mailisan na, lamyo na ngadto sa kinabuhi yun. Nya unsaon man ang paglamoy nga wala na makaka-grown sa Ginoo, di na makakaselebrar kay patay naman ka. Pabitay diyan yang gingon, mao ni ang tinuod natong burden. Mao na nga kita dili maluwas, dili ta ma-unclothed. Niani ta dili kay gusto ta anang twinkling upanay. Ayaw ina nga diin, ang Ginoo nang bahala, ang Ginoo paningkamot pag-desire. Kay gi-hire man ka, gusto yung kag-reward. Mo na nga adunay reward nga yatag sa Ginoo. Mo nang gingon ang atong earnest grown jud desiring to be clothed upon with our house which is from heaven. Kanang balay na sa langit, maangko na to na, masinina ang taron dili ta naked nga wadto ta sa Ginoo. Unang lisod kayo mga lagad sa Ginoo, di ba? Spiritual morning, spiritual life diya sa pangalagad sa Ginoo. Mao ni ang way of life. Mo nang magisgot ta og way of death, sunod Domingo sigutan nato nang anong ang tao mga matay. Kaya nga naman, wala man sila nag-desire sila pagka-Kristohanon nga gusto gyud sila kinabuhi. Nga ang Ginoo nagsulti mag kinabuhi. O bitaw na nga ang kanang kinabuhi nga gitanyag sa Ginoo sa tuwa. Wala na masabtan, that is a mystery. Kanang ang tao gayo di kasabot anang about life. Tinuod man niya giprapisi mo na nga unta nga kita bisag gamay ra nakatultola na maningkamot ta sa gamay usa ta diri. Kay di lang kita ingon nga gamay ra nakatultol wa pagyud ta sa tinuod lang gamay ra nakatultol unya kung wala diri mo nang asa man di ay mo na nga kinahanglan maningkamot ta kung naa may nakatultol po. Kung na may nagwali sama sa gitawag o giwali na ko dito, kauban na tuto sila, maningkamot ko ito. Muna nga karon kita maningkamot dito. Paningkamot siya mong kinabuhi kay, abi niyo ang Ginoo nag-ingon, luoy di kayo, kay nga naman, ang Ginoo gayod mo ay manimalos. Nag-andam na ko siya kapungod. Munang ningon siya, miserable ang tao, muabot ang panahon. Kay iyang itorture na, manindog tayong tanan. Sometimes na magtapos.